Usa ka sunog ang ni-ulbo sa Basak, Lapu-Lapu City. Kulbahinam ang pagpagkumpati sa Kaayo kay lakip sa gilamoy nga pangpanimay ang Tapad mismo nga usa ka gasoline station. Si Luan Miroldina sa report. Alas 11:20, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog sa Purok Bulanghoy, Humay-Humay, Barangay Basak. Kay hinimo sa mga light materials ang sagad sa mga panimay sa dapit, paspas kining gilamoy sa Kaayo. Busa ang mga mulupyo, nag-iyahay paghakot sa mga butang nga masalbar. Ang uban, way nahimo kundi ang paghilak na lang. Ang pamilya ni Cheryl Uyaw, way laing gisigurong pagsalbar kundi ang lungon sa iyang igsuon nga kasamtangang gihaya sa ilang panimay. Dako nakaisa na dyan nga sunog. So giuna na mo ang haya sa akong baguang among gitransfer dito, among gidagan dito kay di naman dyan mada. Ang dapit na sunugan, haduol ra sa usa ka gasoline station. Busa Kulbahinam ang pagpakigumbati sa kabumbiruhan. Ilabi na kay paingon sa gasolinahan ang direksyon sa hangin. Butang kita dire depensa sa tubangan. Ang atong mga first responder dire kita sa tubangan naguna. Yang pag-abot sa uban dito na sa luyo. Na-supply dire sa mga fire truck, mga water tank para nga di puto lang atong fire suppression ba. Matod ni SFO1 Haji Samonte, fire investigator sa usa ka abandonadong panimay nga kanhigipuy-an ni Malubutal, nagsugod ang Kaayo. Amo pa nato ang investigaran kay nadoy nakita sila nga mga bata nagduwa do sa sud, to taas. Mo na ato pa na investigaran. Kaya nga na itabo nga nasunog nga walay kuryente. Muabot sa 5 ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw, samtang 2 ang partially damaged. Alas 11:49 nakontrolar ang Kaayo, samtang alas 12:50 na kini hingpit nga na fire out. Gibanaban ang muabot sa 120,000 pesos ang danyo sa sunog. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, kinsa misusi sa dapit na sunugan, misaad nga gawa sa pagkaon, muhatag usab og financial assistance ang lokal nga hagamhanan sa mga nasunugan. Bisan pa man kung mga informal settlers ang mga biktima, gitinguha usab sa mayor nga subli silang makatukod sa ilang mga panimay. Makigstorya ta sa nakapalit kay daan naman na siya, diha na sila daan sa wa pa na mapalit sa maong yuta sa niining individual. So atong ingnon kung naa siya ika-offer nga relocation, the better. Kung wala siya ma-offer nga relocation, the government will provide relocation. Ang ako lang pangayoon, mangayo ko og financial assistance para pag-rebuild. Uban ni Godfrey Relien, Luan Miroldina, Balitang Bisdak.